ka-adventure, ibak ma channel Renato Kilaton. Oy ka-adventure, atong ani unang driver sa tractor ka-adventure. Atong hangyo na musakay ta dito para makita nato kung sa forma ang sitwasyon kito ka-adventure. Mao ni ka-adventure ang iyang tractor karon ka-adventure. Atong ari ka-adventure. So, makita karon ang gitraktor ni sir. What's up ka-adventure? Now karon sa barangay Bulilis. Nagsugod na og traktor diri ka-adventure sa atong Panginabuhi sa Bol-Anon. Mo ni Panginabuhi sa Bol-Anon ka-adventure sa makita. Adventure nata karon sa traktor karon ka-adventure. Pila na kakatuig diri sir? Mga usa ka tuig? Okay, medyo makita na to ang muna siya isilbi mo kuan sa kanang Lapo ka-adventure, ito makita. Tanang luwang may imong traktoron sir?
Ini mo bago-bago. Ano ba nakadrive ng sakto, sir? Kailan mo ito nga sa pilan daw? Kanang kwan? Porsinto, kailan mo porsinto, sir? Kung 1,000 na kayo 100. Okay ka picture, si sir. Sir nga na to, sir? Anthony. Radita? Anthony Radita ka, picture. Nakita ka ng nakita sa tractor. Mga 2 years na 1 year. 1 year din tayo sa tractor. Salamat kayo. Okay, salamat ka, picture. Nagmasakat mo, ang magsat ka, picture. Salamat, sir. Okay, ka-adventure, at makita ka ng ka-adventure. Ang tractor ka-adventure karon, nag-tractor na sa basa kay ngarong tingguan na ka-adventure, at makita ka-adventure. Mali Panginabuhi sa atong Bol-Anon ka-adventure. Kining driver of tractor ka-adventure.
dito ta sa Panginabuhi sa Bol-Anon ka adventure katong driver og tractor ka adventure. Karon ka adventure mangita tag tubig diri ka adventure sa kanal kay nagabing gabing lapo ka adventure. Ay, easy lo. Salamat man din kayo. Ipot man. What's up, ka-adventure? Ka-adventure lang. Atas kanal karon diri sa Barangay Bulilis ka-adventure gikan ta dito sa Panginabuhian sa atong Bol-Anon katong driver og tractor. Sabi na po ka-adventure. Salamat ni kayo din eh. Patong aring bato binjor. Okay, what's up ka-adventure? Atong ato ang Panginabuhian sa ato mga Bol-Anon katong driver o tractor ka-adventure. Dito sa kanal kay arang lapuka ka-adventure. Ang kita ni Sir ganina, itong ipangutana si Sir, ay ang kita ka-adventure, porsinto 10%, mukita og 1,000 na siya 100, mukita og 2,000 na siya 200 ka-adventure, og 10,000 yung kitaon sa pag-tractor ka-adventure, mukita siya og 1,000 kung 10,000 kay 10% pag ka-adventure. Og ka-adventure, maginaot ko, nagmalipayon sa akong video. Ayaw kalimot pag-subscribe sa akong channel Renato Kilaton. Ayaw kalimot pag-click sa notification bell para makasunod mo sa akong daghan nga video. Salamat ka-adventure, God bless.